Gibase sa aktwal nga panghitabo nga nasulat diha sa basahon ni Mormon. Lain pagtugon ni Hesukristo. Nephi, kung masakpan ka ni Laban o sa iyang bantay, patyon ka nila. Diri lang mo, tago lang hangtod mo balik ko. Ubanan ka sa Diyos. Kinahanglang patyon nimo si Laban. Ginoo, wala pa gayud ako sukat. Makapaagas og dugo sa tao. Nephi, ang Ginoo mitugyan kaniya sa imong mga kamot. Patya siya kay ang Ginoo mitugyan kaniya sa imong mga kamot. Tanawa ang Ginoo mo patay sa mga dautan, aron sa pagpatunhay sa iyang matarong nga mga katuyuhan. Maayo pa nga ang usa ka tawo mamatay, kaysa usa ka nasud nga mokunhod og mamatay tungod sa pagkawalay pagtuo.